panahon. Ang ibuwanong paspas na mubangon. Pamuksay diri, tumpaw kang dito. Panagat among gatong garbo. Panagat, panagat, panagat sa barangay mo. Panagat, panagat, panagat para sa kalampusan. Kaubasa ang paningkamot, limbog sa iyong bukod. Panagat para sa kaumahon. Ambi ang bugsay! Nakita na ko ang iyong kalampusan. Sa lawak nga dagat sila ang gusto ako makita na sila mapakyas sa kalimutan sa pangisdan. Ulan ang ulan, isang tawag na ulan ang akong pangin. Uy, paring Pempe, kumusta? Uy, maayo, kinabating mo ako ka diri. Ang binambuksay, ako ara ni. Walay magbuot kung ako aking gamiton para sa akong kaugalingon. Dili lang kini mo bugsay. Kini ang bugsay sa tanang ibuanon. Gamit nato ni aron sa pagtinabangay, pagkahiusa, o labaw sa tanan para makabot nato ang atong kalampusan. Magtinabangay? Magkahiusa? Wa ko'y labot ana. Mas maayo na ako ray muliho ug ayaw na mo pagsamok-samok. Dili kini bahin nimo ug nako. Ang ibuanon nagasugod sa pagkahiusa. Kung kita tanan dungod sa pagbugsay, ang tanan magmalambuon ug ang tanan magmalampuson. May adlaw ra ni. Walay mananagat na mag-isa sa kalisod sa kaharuhan. Kitang ibuwanon magtinabangay, kayang tinuod nga bahandi sa atong kalampusan. Mauwang pagkayap sa grasya na para sa tanan. Busa kitang mga ibuanon, makabot nato ang kalumpusan ug magtimbayayong kitang tanan. Tara na, managat na ta. Sa kabulan
Maraming salamat kay